Ay, tay. Asa na maligag bugas diri tay? O may maligag bugas diri? Wala. Wala. Pilang kilos bugas ron? Murag 50 sa kape. 50? Oo. Napa may bugas dito? Wala eh. Ay, imuha na lang niyo, kapoy magdala. Bugat magug kayo. Hatag din mo na. Imuha na kay mo nakakita mo ko gwapo. Mas makita ko gwapo tagaan gid nako. Nya plus tagaan ba gyud tigag kape nga Santon Plus Coffee Mix. Kabalo ba ka tay nga kining Santon Plus Coffee Mix nga kape kay dili magpalpitate imuhang kasing di manghapdos imong kuto-kuto. Unya di ka nervyoson, di para sa ubang kape. Kining kape kaya ka tambalan. So nagkape na ka gitambalan pa ka. Imuha na ning kape og bugas. Salamat kayo ani. Grasya ni sa gihatag sa. Tungod kay birthday ni si Romelo. Happy birthday Sir Romelo. Naot ko nga tagaan ba kag maing lawas ug umabot nga panahon. Salamat ko nga gitagaan sa kunin mo ani. Gitambalan pa ka o Santon Plus Coffee Mix. Mapalit sa mga butika nationwide.